Guys, welcome na sab sa ato ang mga sambingay nga daghan kang makatunan o mga storya nga naay dagko mga lesson nga nagpaluyo. So, atong isigutan karon ang duha ka klase sa anak. Especially dili ta makaingon nga dili garantiya nga kay nangalagad ang ginikanan ang mga anak pod mga lagad. So, para mas masabtan nato inani ang senaryo sa ato nga sambingay. Adunay usa ka amahan nga grabe ka palahubog. Unya duna siya duha ka anak nga every time nga mahubog ang amahan, iyahang kulatahon, iyahang puspusan ang iyang duha ka anak. Tuod man nagtubo ning duha ka anak, nakita nila ang gibuhat sa ilang amahan. So every time nga makakita sila sa gibuhat silang amahan, managlahi sila og response. So niabot ang punto nga ang manghod nahimo nga palahubog kaayo ug ang magulang nahimo nga successful nga businessman. So ang tibuok village nakapangutana sila kung ngano nga ang usa ka igsuon malampuson man nga usa ka negosyante samantalang ang isa grabe man magkapalahubog. So ang katong mga tao sa village sa maong purok ilang gi-interview ang manghod. So una lang interview ang manghod. Nangutana sila ngano man nga ang imong magulang successful man kaayo sa iyang kinabuhi samantalang ikaw nagpabilin man nga walay grado o palahubog. So niingon ang maong manghod nga tungod sa ako ang amahan. So nangutana ang mga tao nga ngano di ay ang imong amahan. Iyon siya, akong amahan, sa dihang maubog siya, kulatahon mi niyang duha ni kuya. So every time nga masakitan mi, naghuna-huna ako sa akong kaugalingon nga kung madako pug ko, mupareho pug ko sa iyang gihimo. Isip panimalos nga magpabadlong pug ko niya. Murag gihuna-huna sa manghod nga kung ang iyang amahan inaana man ang pamaagi, puslanan man, so niyon siya nga musuhi na lang pug ko. Tiwasan na lamang pud niya ug unsay gibuhat sa amahan mo pula iyang buhaton. So moto nga ang mga tao ang ilang na pong gi-interview sunod is katong magulang nga malampuson sa negosyo. So nangutanan na po sila sa magulang nga ngano man nga ang imong manghod palahubog man kaayo walay grado samantalang ikaw nilampos man nahimo mang successful sa imong pagka negosyante. So nitubag tong magulang nga negosyante nga tungod sa akong amahan. So pareho sila tubag nga tungod sa amahan. So nangutana ang mga tao ngano di ay ang imong amahan? Ngano nga tungod ba sa amahan na imong successful ka? So naingon siya nga every time nga mahubog akong papa, kulatahon mi niya puspusan mi niyang duha sa akong manghod. So dili ko gusto nga mosunod sa iyahang kinabuhi. Hinuon aning kamot ko aron nga dili ko mupareho sa iyang kinabuhi nga wala lay mahuman, wala lay kamangkaagan sa kinabuhi. Always lang nagahubog-hubog. So, dinhi lang ta mukutob sa maong sambingay. Guys, duha ka klases anak, pareho sila rason nga ang ilang papa mo'y hinungdan. Ang usa niingon nga tungod sa iyang papa, musuhid pud lamang siya sa gibuhat sa iyang papa. Pero ang usa lahi pud ang response kay tungod sa gibuhat sa iyang papa naka-decide siya nga dili siya mupareho sa iyang papa. So nahimo siyang successful nga businessman. So niini nga sambingay aduna kita dakong lesson nga makuha sa ato ang kinabuhi. Nga dili tanan nga anak pareho og response sa kinabuhi. Especially kung ang ginikanan adunay gipakita nga mga example sa ilang pagkinabuhi. So naagyoy anak nga musuhid sa kung unsay gikinabuhi sa ginikanan. Unya aduna gyud puy anak nga bisan pag nakita nila kung unsa kadautan ang ilang ginikanan, unsa ka gibuhat ang ginikanan, pero sa diyang mudako sila, mo decide sila nga dili gyud sila upareho sa ilang ginikanan. So ang lesson nato makuha nini nga dili ka garantiya nga ang usa ka ginikanan nangalagad sa Ginoo ang tanan niyang anak mga lagad pod.
aduna gyoy anak nga bisag ang ginikanan mga lagad sa Ginoo faithfully, aduna gyoy anak nga musukwahi. Usa sa mga example nini si Paring Ili. Makita nimo si kinabuhi o istorya sa kinabuhi ni Pari Ili nga aduna siya mga anak nga even though nangalagad si Ili sa kapari apan ang iyang mga anak masinupakon ug wala nagtamod ug wala nagunor sa ilang ginikanan. Okay? So daghan kayo ro mga Kristohanon nga moingon nga kay anak kana siya, kay anak og pastor, anak og pastora, anak og nangalagad sa Ginoo. So nganong inaana man ang mga anak, lahi daw ang response. So ibutang nato sa atong huna-huna nga dili tanang anak pareho og response. Okay? Even sa time ni Isaac, ang kaluha, bisan man ganing kaluha si Jacob ug si Esau, managlahi sila og response sa kinabuhi. Okay? So dili nato ma-general nga ang tanang anak sa nangalagad sa Ginoo tanan gyud mga lagad. So di nato na ma-general gyud. Okay? Diha sa book sa Lucas chapter 15, adunay gisigutan katong anak nga nawala. Doon na po'y duha ka klase sa anak. Atong gi-relate ang atong sambingay karon sa duha ka klase sa anak. Diba, ang prodigal son, mipili gyud siya nga mopalayo gyud sa iyang amahan. Pero samantalang ang magulang nagpabilin gyud sa iyang amahan. So, ang naitabo, ang nagpalayo sa amahan, ang ending is nagkalisod ang kahimtang sa kinabuhi. And ang nagpabilin diya sa amahan, nindot ang iyang kinabuhi, di ba? So naghulagway kini atong ma-relate sa ato ang sambingay karon nga ang usa ka amahan nga nipili sa positibo nga pagpili, nindot ang kahimtang sa kinabuhi. Samantalang ang anak nga mipili sa negatibong pagkinabuhi, busa ang ending pud sa kinabuhi, ang resulta pud sa iyang gipili, dili maayo ang sitwasyon, wala say nahuman, sige ra hubog-hubog, di ba? So ni pareho sa iyang amahan. Guys, dako kining impacts tong ginabuhi. Kung napanalanginan kanining mao nga sambingay, usually mao ni ang realidad karon nga makita nato sa palibot. Nga doon na gyoy mga anak nga ni pareho na lang gyud sa lang ginikanan, kung burumbado o palahubog ginikanan, ni pareho pud sila. But praise God sa mga anak nga mipili gyud sila nga ang kinabuhi nga dili sila musuhid kung unsa ang bloodline nila, unsa ang karakter, unsa ang mga buhat sa ilang family, ilang mga descendants, ilang mga lulo ug lola. So praise God, di ba? Muna nga paki-comment lang kung nakay nakuha nga mga lessons sa ato ang sambingay karon. And be sure guys nga naka-subscribe ka sa atong channel kay daghan kay ta mga sambingay istorya nga daghan kang makatunan. Actually, daghan na kay ta mga istorya diha sa ubos, paki-scroll up lang. Pili lang ka sa ato ang mga istorya diha. Unya ayaw kalimot sa pag-comment. Okay, so guys, di nilang tagutob. Glory to God. Kita-kita na buta sa next video. Amen.